Hallelujah, maayong hapon, mga anak sa Dios. So naa ta sa pulong sa mutuon ta sa pulong sa Ginoo nga kinahanglan ang Ginoo, mga igsoon, og may kasing-kasing may paghinulsol, mga igsoon. Kay naingon siya sa Santiago, mga igsoon, sa Santiago higala, igsoon, ingon siya diri: "Duol kamo sa Dios ug moduol siya kaninyo. Paghinulsol kamo nga makasasala, hinloi ang inyong kasing-kasing nga tigpagkarugingon." So paduolon dito sa Ginoo, mga igsoon. Gusto sa Dios nga hinlo ang atong kasing-kasing ug ang ato ang mga kamot o hunahuna, mga igsoon. Kay di siya gusto nga sa mga taong tigpagkarugingon lang, mga igsoon, mga higala. So gusto siya nga moduol ta sa Dios. Unang hakbang mao ang muduol ta sa Dios kay siya andam siya mo tabang nato, mga igsoon. Kay nag-ingon siya sa Panultihon 16:9, mga igsoon. Atong tanawon sa Panultihon 16:9 nga nindot gyud nga muduol ta di sa Ginoo. Duol ta kay mao nay andam siya motabang, gantihan niya ang katong muduol nga mapaubsanon niya. Andam siya sa kuan, andam siya mo pasaylo kung tinud-anay ba gyud ang imong paghinulsol. Kay ningon siya sa 16:9 dire, mga igsoon, nga ikaw ang maglaraw apan ang Ginoo maoy magiya ka nimo sa imong pagbuhat niini. So kita may laraw sa ato ang mga buhat apan ang Ginoo may magiya sa tanan atong buluhaton. So yeah, na ang Ginoo may magiya nato na ipabuhat ang Ginoo. So duol lang gyud ta niya kay gusto siya nga kita rapoy kay gusto sa Ginoo nga limpyo pod ang atong kamot. Ikaduha, limpyo ang atong kamot. Ingon siya sa Salmo 24. Salmo ari sa Salmo 24 3 ubot 4, basahon na pukli ta sa Biblia. Ingon siya diri, mga igsoon, gusto siya hinlo kinasing kung may kasing-kasing nga ka nga mahinulsulon, dapat imong mga kamot pod hinlo, putli, no? Siya, kinsay makatunga sa bungtod sa Ginoo, kinsay makasulod sa iyang balaang templo? Siya nga maayog binuhatan ug putli hunahuna, siya nga wala magsimbag Dios-Dios ug dili manumpag bakak. So dili manumpag bakak di ay sa si ang katong makasulod sa bungtod sa makasulod sa templo, balaang templo, katong di manumpag bakak, hinlo kasing-kasing, mga igsoon. So di wala magsimbag mga Dios-Dios. Ningon pa siya sa 26:6, mga igsoon, diri pod ningon siya nga "Nanghunaw ako kay wala ako'y sala ug nagsimba libot sa imong halaran, o Ginoo." So ingon si Haring David, nanghunaw kuno si Haring David. "Nanghunaw ako kay wala ako'y sala ug nagsimba libot sa imong halaran, o Ginoo." Gusto siya Ginoo nga limpyo kamot di ay. Limpyo kamot, una duol sa Dios, dayon limpyo kamot, dayon limpyo kasing-kasing. Ikatulo, limpyo kasing-kasing, mga igsoon, kay gusto Ginoo limpyo kasing-kasing. Ingon siya sa Unang Juan 1:7. Unang Juan 1:7. Hallelujah. Basahon nato sa Unang Juan 7 kay Unang Juan. Tara. Unang Juan 1:7, mga igsoon. Siya, apan kung magpuyo kita sa kayag ingon nga ang Dios naa sa kayag, makahiusa kita ug ang dugo ni Hesus Kristo nga iyang anak maghugas sa tanan natong kasalanan. So ang dugo ni Ginoong Hesus mag hugas atong kasalanan. So Magpuyo kita sa kahayag kay kita man mao ang kahayag. So manginulsol kay pinagi sa dugo ni Ginoong Hesus mao'y makalimpyo sa atong kasing-kasing, mga igsuon. Ug dito sa Panultihon 24:3, Panultihon 24. Hallelujah. May kasing-kasing ka kay nagpuyo man kita sa makahayag, mga igsuon, pinagi sa dugo ni Ginoong Hesus, kita mahinluan. 650 650 Panultihon 24:3, mga igsuon. Siya dire, mga igsuon, nga pinaagi sa kaalam gitukod ang pagpanimalay ug ang maayong panabot mao ang patukuranan niini. So kita ang templo sa Ginoo. Kita ang atong lawas may templo sa Balaang Espiritu, mga igsuon. Pinaagi sa kaalam gitukod ang panimalay ug ang maayong panabot mao ang patukuranan niini, mga igsuon. Ingon pa sa Salmo 51:10. Salmo. Ingon siya sa Salmo 51. Hallelujah. Dreo sa Salmo 51:10. Putlia, o Dios, ang akong kasing-kasing ug hatagi akong bag-ong masinubtanong kasing-kasing, mga igsuon. So mao na, mga igsuon. So gusto sa Dios nga ipaputli ang atong kasing-kasing nga si Haring David nalayo sa kaputlian siyang kasing-kasing kay para puy-an man ang atong lawas ug Balaang Espiritu, may igsuon, tagi ug bag-ong masinubtanong espiritu. So masinubtanon ba nga ato ang espiritu, mga higala, mga igsoon? Nagapuyo nato kay ingon pa siya sa Mateo diri, mga igsoon, Mateo 5:8. Dara sa Mateo 5:8, bulahan ang putli o kasing-kasing kay makakita sila sa Dios. So bulahan ang putli kasing-kasing kay makakita sa Dios. Hallelujah. So panalanginan ang nagtanaw aning video ug daghang salamat. God bless everyone. So.